Guys, karon manghinlo ta sa kuano, ako ang garden. So, nagpaaso ta para walay lamok. So, ako ang garden, mao ni siya oh. Kani na ako'y okra, nya, nay tanglad, nay kalabasa, kamunggay, sikwa, nya, naapod tay, ampalaya, natay ampalaya, nya, napatay sibuyasan. So, manghinlo ta. Ali diri Zak. Kalinganin ako siya dalon-dalon kay para mao dinig kahoy ganina. So, ang akong garden, likod ra ni diri sa ako ang samo ang balay, sa ako ang balay. Samo ang balay. Manghinlo ta kay para tadulon og mananap kay grabe ra ba kayog init ro. Dali ra ni tag-as ang sagbot. Mag-clearing taron sa atong sikwa kay murag di na kayo siya mag-produce og bunga. Hi guys, that's of the papaya. So that too. Good job. Instead of so teeny, one a tower. Twin. It's up. What's thousand at the bottom? Come on, Mia. Come on. Come here, Mama. Come here, Mama. Sake, diri ra be. Guys, so for today's video, matuta sa mo ang garden, no? But before that, paggadyo ko kaligo kay gikan ko ng laba. So karong buntag, so naglaba po ko sa amo ang sapatos. So mga 1 month na po nawala na laman gikan sa pagsuot. So matuta sa amo ang garden, ang sa ni-update sa amo ang garden nganong gikliringan ang amo ang garden. Ayun na. So naglalis mi kay ganahan siya mo gamit sa gamay nga microphone. So nagmic ko kay hangtingog hinay kaayo, no. So mo na siya update sa mo ang garden, guys. So gikan sa pag-clearing nako, mo na ni siya ang update. So nagkatay na nga ko ang alugbati nya dagko na sad ang kuan okra. So kalingan ako ka-harvest ani sa okra. So sa to say guys, ang ako ang kamunggay imbis na nalingsing na ni siya, nihilo og balik kay gitandog mang zaki. Unja mao na ni siya ang resulta sa garden na mo, no. So tulo ni siya ka plat. Tulo ka plat. So kani nga una nga plat gitamnan ni nako ni siya og alugbati. So diri sa isikadaplin ani gitamnan ni nako siya kang palaya, no. So wala pa siya ni tubo kay Sabado pa may nako ni siya gi tanom. So kaluyan pud ning taon sa Ginoo kay bisan sa kakusog sa init nabuhi ra gyud ang alugbati. So init jud kaayo, oh. Arang inita. Na diri sa ikaduha nako nga plat, na blurred na. Diri sa ikaduha nako nga plat, nagtubo na pud og ginahinay ang pichay. So kani siya nga pichay, guys, is mao ni siya ang kadtong dagko bitaw kadyo nga pichay. So daw wala pa kayo siya kuan wa pa siya ni gawas og tarong. So kani mao ni siya nga kuang Chinese kangkong. That is them. So ni try ko og kuan ni try ko og tanom kay hinatag man ni siya sa munisipyo. So daghan ni siya nga ampalaya, mao ni siya ang kauban sa ampalaya nga ako ang gi tanom. So syagit-syagit na si Zaki.
Kaluan sa Ginoo jud in town kay nabuhi na. So nag-backyard gardening ta kay para dili tama You say. kuan dili ta magansi sa adlaw. So kani pud siya nga ang palaya nga gitanom nako, taud-taud na po ni siya murag hapit pud mo buwan gikan sa pagtanom. Nakiat. Ayaw na. Sus kalian sa Ginoo dako na gajud ang ako ang Sa. Pistil. batong. So kani siya nga batong guys, dagkoon ra ba ni siya nga batong? Dagkoon siya nga batong. Sa pistil. Atop tatutin Nya mo. kani ako ang sibuyas nak pagpuyos anak. Kani ako ang sibuyas gikan ni siya og datag. Nya nakapait lang kay gikakha mas manok so nibalik na pud ta ani og pabuhi no. Luoy laman so ako ani siyang gibutangan diri og lukay kay para dili makutkot sa manok. So diri jud siya nga side dapita kani amo ni siya ang katong gikutkot sa manok. Sayang ba yan ni kadagkoon begini siya nga pagkasibuyas. Ja gikutkot lang sa manok so napud tay kamatis. So tanom-tanom ta ginagmay na kung batong. Tanom-tanom ta ginagmay kay madyo na raman di na ta mamalit kanunay og modagko na mamunga na. So kani siya nga ko ang sili nga Bisaya. So naa na siya yung mga hinog no. Kahinugan na gajud. So dugar gajud ko gahuwat-huwat ani nga mahinggan ning siliha kay lahi ra man gajud og naipuwa sa imuhang sili nga gitanom kay nindot sa pananaw ba. Kani siya ko ang galay. So diri na side ni kujos na si Jadira nga batong. Gay taw-taw da panagikan sa pagtanom. Okay guys, diri lang ko to bang ato ang video. Please like, subscribe, and click the notification bell para ma-update mo sa ako ang video. Bye-bye!